Matod pa sa atong tubag sa Salmo, Ginoo, sa to, diha sa imong dakong gugma, tubaga ako. Ang kining maong pagtuaw, dili gid ni tingali sana para sa mga taong buutan, para ginis mga taong buangon. Kay ang buutan siguro maginang tubagon sa Ginoo. Ang buangon maunay dili tubagon dayon. Pero sa tinud-anay ang buangon sad gihigugma gyapon as Ginoo. Mao na kun ang makasasala ang buangon nga tao sama nato, mutuaw na ta ngadto sa Ginoo nga tubaga ako, ang Ginoo malipay gid ana. Kay ingnon man ta pagtubag sa Ginoo, sige man kong tubag nimo, ikaw lay dili maminaw kay buangon man ka. Ana muna diri sa atong pagbasa, sa unang pagbasa niingon dire, gitudluan ko sa Ginoo sa angay kong isulti, nahibalo akong mudasig ni adtong gikapuyan. Pasabot ang Ginoo sige ginagtudlo nato, di lang ta maminaw, muna imbis mag dinasigay ta, magsige na noon tag-away, magsige na hinoon tag-insultuhay, magbinudhiay pagyod, tungod na kay di ta maminaw sa Ginoo. Gipangutan ay imong tupad ing na kamao kang mudasig sa imong bana, kamao kang mudasig sa imong asawa, kamong mga ginikanan, kamao mo mudasig sa inyong mga anak. Mga anak, makamao ba mong mudasig sa inyong mga ginikanan? Basig na discourage na sila sa inyong binuhatan, sa inyong paminaw, kamusad, kamao mong mudasig sa inyong pari. Unsaon pagdasig, sayon ra kayo. Bastas padersyano inyong dasigon, kay bawo na mong daan, palit ra gyud slat nya, ubay-ubayag palit kay hapit na mahuman ang atong kumbinto, dako na kay tagbayronon. Kaning atong SBF dag tag 500 ra man dako-dako ag palit karong si manasantaha. Nang ingon ko nga di ta mangaon kaayo karong ugma, Biyernes ug sa Sabado, ting puasa, abstinensya, labi na yung Bernis Santo. Nya ang ato anang mapundo atong ihurot og palit og slat, kita gyung tanan, mamalita kamong tanan nga sig paminaw ani akong wali, ay mo pangatog ko to Bernis Santo kung dili mo kapalit ig Sabado Santo, ha? Ana tanawa, ambot madasig ba mo ani akong pulong o nagsige na mog lingo-lingo, bida gid aning pader, sigihan man taghangyo aning slat. Pero daghan ba yang nadasig, magtan-aw lang taron sa atong gipangbuhat, karon sa atong sugat, magsugat man ta ikakadlawon sa Domingo, porting preparar gyud sa atong nag-organize aning sugat. Sobra na sila, mga 60 kabuok ang mo perform, das mga anghel. So ninduta tanawon lagi. So kung buhi pa mo inig sugat alas 3 kadlawon karong Domingo, panganhi unya mo. Nga human sa sugat, manimba. Dili kay magsugat-sugat lang, labi na mga manag-uyab, sugat ta, ana. Nga human sa performance des gawas, dili na mo ari simbahan, di na manimba. Mga buangon gyapon. Unsa man gyoy makadasig nato sa atong kinabuhi, samas gibuhat ni Kristo nga bisan og gibudhian siya, iya gyapong gipasaw sa iyang panaksan si Judas. Nya ni honghong pag Judas niya, ako ba ang gipasabot mo? Ingon sa Kristo, giingon mo. Ba kanang di jud ka masuko ba? Na asawa ka, imong bana nangabit, saw gyapon mo kaon, dungan gyapon mo kaon.
nya moingon dayon ang imong bana ngano man day nagduda day kang nangabit ko, nya imo sang ingnon giingon mo. Di ba? Nindot kayo. Dili kami man ikang pistiha kay kang animala ka, sikag pangabit nagtuo kag ako kasakop nimo. Ayaw, dungan lag kaon, dungan og kaon ba. Tuslob sad siya sa imong panaksan. Saw sa ngadto, dungan sa mugkaon. Ana, no? Nindot kayo. Pero nagbudhi na guna siya nimo. Parehar sa guna to god, sige tagsimba dinhi, dungan tagkaon sa Ginoo. Pero sige man tagbudhi niya. Nigawas na to, diha palas pultahan simbahan, wa naman. Linibaka ito damax naman ta. Igabot nga to silingan, libak lang yapon. Iabot dire, kaon o Ginoo. Abot ito, piti-piti lang ba, abag pangasaba, iging libak. Mabudhion sa ta. Pero atong suwayan nato pagbag-o. Nini karong si Manasanta, siguro o nato nga magbag-o ta. Ug ato na ning i-maintain aron ang atong kinabuhi mahimong kadasig ngadto sa uban. Sige, katapusang lingi sa imong tupad. Ing na isaad nako sugod karon din agiti ka yaw-yawan. No? Niya ko nang imo ganing atubang ang nangutang nimo ing na sugod karon din agiti ka paninglan. Di porting dasigas iyang kinabuhi. Ninduta gud ani gud. Muna atong misyon, mo sa nay atong challenge.